Sa akong pagsuroy-suroy din sa Dumanhog, naginahminam na gyud ko nga mutilaw sa ilang inasal nga Bisayang manok. Ganan usab ko mo saksi sa mga katawhan nga nagpadayon sa kalambuan sa ilang lungsod. Kanaw guban pa ang atong sayran dinhi lang sa Suroy-suroy Dumanhog. Nakabisita naman kita sa labing karaang simbahan dinhi sa Dumanhog, ang St. Francis of Assisi Parish Church. Nakasulod sa Veteran Headquarters dinhi. Nakasuway og himog usa ka work of art. Nagsuroy-suroy sa historical nga Heritage Park. Ug naminaw sa sugilanon kung diin gikan ang ngalang Dumanhog. Ug uban pang kasaysayan sa Dumanhog. Magpadayon gihapon ta sa pagsuroy aron nato masaksihan kung unsa pa ang anaa dinhi sa maong lungsod. Sa akong paglaroy-laroy nihapit ako og usa ka kumpanya. Dinhi sa Barangay Bituon nahimota ang Sebeco 1. Ganahan kayo kung makahibalo kung pila kalungsod ang ilang gisuplayan. Kanus akini nahimutang sa Dumanhog. Ug unsa ka importante ang mag-conserve og energy. Aron matubag ang akong mga pangutana, nakiginabi ako sa ilang general manager. We talk of my birthday sa Sebeco 1 by it's April 22, 1972. Pero na-establish ang iyang permanent headquarters diri sa Bituon 1976. In fact, it was inaugurated in 1976. So, muna ni siya ang iyang main headquarters sa Sebec 1. Ang Sebec 1, muna yung nag-supply o distribute of power diri sa southern part of Cebu, the whole southern part of Cebu, from Carcar down to Santander, then Baridi. So, 17 towns and one city. Og main kag barangay, 100% na. Pero karon ongoing ang situ electrification. So, apart kaya po na sa ato ang program nga ma-energize ang tanan gyud nga sitios, dili lang sa Dumanhog, kundili sa tibuok nga coverage area sa Civic 1. So, mga activities na mo kabahin sa tree planting at tugin na po dito sa watershed area sa atong mga mini hydro. Unya, makita man ninyo all over ang mga trees. So, kami na ani mo ay nagtanom. Mauning nga karundagan na kayo nagtanom. Mga trees. Importante yun na nga mag-conserve tag energy or magdaginot sa kanang energy. Una, ang karon na nga to ang rate, nakasaka, so sakita na yun ta kung dakutag mabayaran, pero kung you use energy, mag-conserve ka, when you use energy wisely, or mag-conserve ka o sa imong gamit, so panimalay, then ang imong konsumo, dili yun siya, dako kayo, or meaning dili sa murag usik-usik lang. So importante kaya na yun nga mag ang tanang mga consumers nato mga wise use ba sa ilahang paggamit sa kuryente. Gisuro usab ko niya within the company's vicinity. Here, Alaginsan, up to Asturias, Toledo City. Diri Beco area, so magsugod diri sa Compostela, up to Cebuok North. Apot diri. Oo. Wow! Wala ko damha nga makasuroy ko dinhi sa Sebeco 1. Eco-friendly kayo ang environment. Nalingaw yun kayo ko. Nahuman naman kita og suroy-suroy sa Sebeco 1, mangadto na usab ta pagbalik sa ilang poblasyon. Nabusog ko nagtanaw sa daghang mga pagkaon, ilabi na dinhi sa ilang food stalls. Daghang mga pagkaon nga sigurado kong mabusog yun ka. Pagka-insakto yun sa akong paglalaroy din sa Dumanhog, kay panahon sa ilang tabo. Din mudag sa ang mga klase-klaseng manindahay. Din sa Dumanhog, daghang gigig mga baligya, mga klase-klase lang, mga buwad, mga pagkaon, mga gamit, mga prutas. Dili pa lang siya mga area, hantod pag ganyan ito, tibuok. Tuyong, pwede rin yun na tumatuyok. Sa kadaghan, maglibog ta kung sa itong paliton. Pero magtorta. Daghan kayo og tao, og daghan kayo kang makita mga baligya. Chinta kilo ani bisig? Oh, chinta. Tungog. Tara. Muna siya tungog. Muna siya para color sa tuba, kanang tuba, jungle juice.
Barato ra, 80 ang kilo. Sa probinsya, bro, I don't know kung sa siyudad, pila na ni. Kahoy rin kasi yun. At tuta sa pika sa nilagay nito. Kini nani klase nga siya. Actually, nakasugat na ko mga nani. Basta nagay mga circle-circle, kay indication na siya nga pila na sa kay years. Buta na to kani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unong ka circles. Aw, ka buslod. Masay, tawag nga, 6 years na siya. Ano ito? Paksiw. Paksiw. Isda? Oo. Oh. Ano ko itong inununan nga? Oo, oh, inununan. Raita. Makaon ang bukog? Oo. Oh. Kumukaon mo, ani, astang bukog. Pwede naman ka noon, hindi ka mabukog. Bago lang ginilang abot, Prisco, pagyo gani, at nung tilawan ha. Sagoy sa ka-Prisco. Kira ni. Prisco kayo. Piso ra daw, isa, 20 kilo. Aduna sa kalingawan, panahon sa tabo. Inguna ni kalingaw ang dumanhog. Kita na to nga na mga baligya, na po yung mga kwan, entertainment. Pwede ka magduwa, mga ginagmay lang doon. Kanina, patusayan ka ron, sanan. Tay ka ng typical gud nga mga klase sa mga ginagmay nga duwa din sa probinsya gud. Kani mga tawag na to nga periyahan. Basta na to karoke, number 3. Kita mo ning bula nga akong itala. Mo na akong itsa nga to sa tunga para kung asa tong number nga matungnan, mao to siya ay makadaong. 3, so wala na to 3, kung makuha ba. Okay, larga na. Muna ni. Dili gyud kalayon kung ikaw mo bisita sa Dumanhog. Aside ana, nihapit sa kogusa kabalay diin adunay gallery. Di naka-display ang mga maanindot kayong mga sculptures o paintings. Kani, sa ako ning bana, si Nelo Cantarini. Niya, dugay naman 22 years na kami. From what country na siya, ma'am? In Italy. Italy? Italy. Start siya sa bata, pagyod siya nag-start na siya. Ang first painting niya is 13 years old. So mostly, ma'am, kanina ka-display nga rin, ma'am? Kung saan niya, for, kung saan niya, kanang preservation na lang siya or kanang baligya? No, preservation. Ah. Preservation. Kanita nang yun? Mm-hmm. So, are you planning ngayon i-open to public? Oh, pwede lang i-open sa public. Kinsay gusto mo tan-aw. Welcome ba sila? Wala ay bayad, basta welcome. Welcome to the public. Matag painting og sculpture adunay lain-laing interpretasyon. Nanganghag yung ko sa ako mga nakita kay dili basta-basta ang paghimo og ingon niining klase sa art. Sa atong pagbalik. Nakadawat mixes. Ang lalawigan sa Cebu wala magkuwang sa pagbulig dinhi sa lungsod sa Dumanhog ug hatag og mga proyekto og suporta nga gikinahanglan sa lungsod alang sa mga katawhan dinhi. Well, as you can see, first the beautification of this park was the big help of the province of Cebu and the roads, the mountain barangays, farm to market roads, as long as it's a provincial road. It's being developed by the governor and the Spalten and other financial assistance to the barangays, no, like the health daycare centers, the multi-purpose buildings. Iguen. And Iguen, we have projects of the Iguen, and then it's done by the Purok system. So a lot of projects, and not only the province, but also from the congressman. My father,
all the electrification in this town came from my father. Unsa man ka ang panginabuhian dinhi sa Dumanhog? Well, aside from the chicken, no, which is very known now as a bistok, aside from that, we have the buri products. No? We have the hat making, the bag making made of buri. Then this bagol product, handicraft. So that's an indication that people in the mountain barangays can bring here every Sunday. There's a tabo sa Dumanhog every Sunday. So they come here to sell their products. Kay usaman sa panginabuhian sa mga taga Dumanhog ang pagpanguma, may bisita ko dinhi sa Barangay Tubod Bituon Demo Farm. Nakita karon dinhi sa Tubod Bituon Demo Farm ug kining naa sa kong luyo mao ni ang mga members sa Tubod Bituon Farmers Association. Ang pagsugod na mo ani gi himo mi og frame ba. Frame ani dayon paguman amo ang gi kuan ang yuta gi cultivate. O gi cultivate ang yuta para ma flat siya. Na paguman amo ang gibangagan niya gibutangan og abono niya. So, nakadawat ani ka nakadawat big seeds mga fertilizer. Integrated farming system development program. Sa tanang location diri sa Dumanhog Cup, nganong kaniman ang Tubod Bituon ninyo nakili? Tubod kay pwesto ang lugar niya na sa tubig. Maglisod man ka og demo farm o wayo kay tubig nga kanang samaan ni karon. O nya og digid mo ulan, patay man imong tanom, ma-failure ang tanan. So ang nag-atiman ani kaning farmers, mga farmers association. Mga farmers. Bila ka nakay kanang idea bilang nila ka buo? Marag 24 ka members. Mga local farmers. Na may paliya. So kasi klase sa mga pananoman yung gitanong din eh. Like unsa mapaliya, unsa sili. Sili. Saging. Saging. Nasa may mga papaya. Kini talong. Talong. Kay mas maayo man kuno ang pagpananom og utanon kaysa mais. Mas taas kuno og income ang kuan. Ang utanon. Nya mas dali pa. Mas dali pa nya magsige pa kag harvest sama ani ron. Dili man pareha sa mais nga ang mais inig-harvest nimo wa naman to. Kini magsige man ni pamunga. Murag every week. Kani bahinon ba ni sa mga farmers ang abot ani like nagsatagsa ba nila nga sila mismo mo harvest or ang grupo ang nga, ang kuan sir ang kinatibuk ang halin. Sa akong pagpadayon og discovery sa Dumanhog, nihapit ko dinhi sa ilang wharf nga mao ang gateway paingon sa gihulngan Negros Oriental. Gitawag kining barangay Tangil kaniadto og Dungguan. Tungod kay kasagara mga mangingisda, anhi man mo dunggo pagkahuman sa ilang inadlang panginabuhi. Sa atong pagbalik, kabantay mo sa ilang gigamit kay palwa, dili kawayan kay tungod daw. Tabangi ko ninyo. Karan. Mga suriyan, ang gikinahaman na kong inasal nga busy ang manok ato na matilawan. Kay moadto ta sa Barangay Kambuang, din adunay magdemo ka nato kung unsaon paghimo ang inasal nga busy ang manok. Atong tanawon karon unsaon pag-asal kini ilang busy ang manok o bisnok nga dinhi lang yud sa Dumanhog nato matilawan. Kabantay mo sa ilang gigamit kay palwa, dili kawayan kay tungod daw. Ang kung kawayan nilang gamit to magtuyok niya pagluto ani kay dili man siya tuyok kun daw kanang ibali-bali lang. O na nga ilang gigamit kay kani palwa. Atong to nang iasal ro. Nita sa dani kay. Ready, pila ni siya ka minutos nga maluto na gining bisnok.
Labi siguro na siya, mga 30 minutos yun na siya. 30 minutos? Ako nabantayan ba? Imo siya ang balibalihon from time to time? Nga naman, para... Para di siya ma sunog. Ah, ma-overcook o mabaik. O, ma-overcook ba? Wala nga sa balibalihon. Wala nga yun sa tagilid. Mawag yun yung gigamit kay kani, paluwa, paluwa. Para dili isang magtutuyok na. Kanya, unsa man tong rug ka ng gigisal diha? No na siya lamas para inihaw na siya ni Moloto. Ah, so kani ang pag kaning atong giasal diri ron, dili pa ni timplada? Dili pa. Ato pagluto ko man dre. Ah, giluto niya human. Diha. Mura siya ganang isalo na po. Oh, dili na ni luto, butang na dito niya katuloy magdagbida. Bida. Ah, katuloy na siya magdagtimpla. Mao na ang bisnok ni sa duman. Bisnok bang mo ba? Ito sa ning rasog luto. Nagtanaw pa lang ko, gigutom na ko. Originally, dirigid na siya ang bisnok. Dinigid ay nag-originate? Dirigid ang bisnok. Walang dito ko kabaon sa ang sang tuiga, pero sa una ko, no, ilagi na ihandos gani sa magdasilag nigo, ila ihandos sa merkado. Sa guwa pa ito yung klarong merkado, ito nila ipang suroy. Pero sa una, naalmi mga kuan dito sa syudad, igot na mga agro-fair, idalon dito, pangitaon dyan ang bisnok. So, so i-appeal po ninyo siya? I-exhibit yun na mo kayo. Mauman dyan, kuan, maray, kanang, kuan sa dumanhog ba nga, tawag pa na, kanang product, pride o product sa dumanhog. So, maong inasal manok na nailhan na yun nga, naadyod sa dumanhog na. After half an hour, naluto na gyud og ready na sa next process, ang pagtimpla. After sa pipila ka minutos, naluto na gyud ang bisnok. Pero di pa ni mao, napaisagol si ate. Unsan na yung sunod buhaton na ni ate? Magdihog. Magdihog og sauce. Ah, mauna ni siya. Timpla. Timplahan na. Alright. After ano, tayo, pwede na siya makaon or oh, you're resting na, sa... Pwede na matilawan. Ah, pwede na yun. Oo, mauna na siya nagdalag timpla sa manok. Tulay baligyan naman ito, kani isa ka manok. Oh. Ito, 120. 120? Swayad ako na natin. Ako na timpla. Sige, timpla. Yeah, ako siya. Saman, tawain naman ako. Ano na ginusya tayo kanang? Mora na siya lugar. Sauce niya ba nga? Mudala sa timplada. Ano na? Hindi ko man eh. Buta na dire. Ingon sila ba sa mga nidaw ka sa dumanhog niya, nag-uol ka, pakanoon na ka nila og bisnok. Kaya ano? Malipay na. Alright, karon. Ito na yun matilawan ang ilang lamian kayo nga bisnok only in dumanhog. Okay. Dili yun ako ma-explain ang kalami kay lahi na yun sa akong i-compare niyo ka ng mga lechon manok or mga inasal baboy. Nasay significance, nasay lahi gud yung taste gud na murag ang dumanhugano na gud mo yung makatimpla o gingon nato. Kaya ang pag-process nga, ang method of cooking mong ganyan gud kay lahi sa uban nga inasal o isugba mo na siya asalundaan una ni mo timplahan. And which is lahi, unique. Nga nagtilaw ni mo, lami kayo, maka magbalik-balik yung gas kalami din sa dumanhug tungod sa ilang bisnok. Sakto gud lang gingon, wag gud siya naman sayo. Balik ka dumanhug, bukaw ka bisnok. Happy ka. Kalami na malang yun sa inasal nga bisnok na huwag taong tanang kakapoy sa akong kalawasan. Daghan pa kayo kong tiwason nun, mga Surian. Oo, pwede mo. Tabangi ko ninyo. Sulit lang gayod ang akong paglaroy-laroy kaya nakatilaog yung ko sa ilahang bisayang manok. Nabusog kita silang lamian kayo nga bisnok nga dinhi lang nato matilawan sa dumanhog. Nakita usab nato kung unsa ka makugihon ang mga dumanhoganon.
Nalingaw usab kita sa palibot samtang kita naglaroy-laroy tungod sa kahapsay niini. Apan dili pa lang kini mao mga suruyan. Aduna pay daghay kadalit ang maong lungsod at ang iyon niya sa next episode dinhi lang sa Suroy-Suroy Dumanhog. Kailangan nata maginahinay og track kay para maabtan nato ang mga unggoy. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit, mga suruyan. Like us on Facebook and follow us on Twitter.